Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 4 giuluhan og ang kaalam og pagsabot makadala og kalipay. Ang atong teksto makita sa Proverbio 3:13. Malipayon ang tao nga makakaplag sa kaalam ug ang tao nga makakabot sa pagsabot. Kapaglaom, ang seremonya sa pagdihog kang David mao'y pagpasuod sa batan-on sa taas nga padulungan nga nagahulat kaniya. Siya wala matarog sa taas nga posisyon nga iyang pagkadadon. Siya hilom nga mipadayon sa iyang buluhaton. Anda maghulat sa kalambuan sa plano sa Ginoo sa iyang kaugalingong panahon ug pamaagi. Sama ka mapainobsanon og kaligdong sa wala pang iyang pagdihog, ang batang magbalantay bibalik sa kabungturan ug naglantaw ug nagbantay sa iyang panon sa mas mapainapingon pagayod. Apan uban ang bag-ong inspirasyon, mihimo siya og mga awit nga iyang gitugtog uban ang iyang alpa. Unahan niya nagbuklad ang yuta nga adunay nagkalinlaing katahom. Si David sa katahom ug kabaskog sa iyang pagkabatan-on nagaandam pagkuha sa taas nga posisyon nga labing halangdon sa yuta. Ang iyang talento isip bililhong gasa gikan sa Dios gigamit aron dayigon ang himaya sa iyang balaang maghatag. Ang iyang kahigayunan sa lalom nga paghuna-huna nakapahimo kaniyang dato sa kaalam ug sa pagka-Diosnon nga nakahimo kaniya hinugugma sa Dios ug sa mga manulunda. Samtang ginahuna niya ang kahingpit sa iyang magbubuhat, mas tin-aw nga plano sa Dios ang moabli siyang kalag. Ang hanap ng mga tima nayagan, mga kalisdanan hapsay, mga kalibog nahanay, og siya matag bag-ong kahayag nagadalag labas nga pagbuskad sa kalipay og mga mas tamis nga awit sa gugma. Ngadto sa imaya sa Dios ug manunubos. Ang gugmang nagpalihok kaniya, kagul-anan nga nagsamo kaniya ug kadaugang hitabo kaniya. Tanan nga tima sa iyang buhing paghuna-una ug samtang iyang nakita ang gugma sa Dios sa tanang pag-atiman sa iyang kinabuhi. Ang iyang kasing-kasing nagbati sa timos nga pagdayeg ug pagpasalamat. Ang iyang tingog nagabagting sa mas madagayaong huri. Ang iyang alpa nalihok sa mas madaugong kalipay. Ug ang batang magbalantay mipadayon kusog sa kusog, kahibalo sa kahibalo. Kaya ang Espiritu sa Ginoo anak niya. Ang pagtuo diya sa gugma og nagagahom nga pag-alima sa Dios nagapagaan sa lulan sa kalibog ug kabalaka. Gipuno niini ang kasing-kasing sa kalipay ug katagbawan sa kinatas-an o kinaubsang kadaganon. Kapaglaom, ang relihiyon kanunay makapahimsog, makapataas sa kinabuhi ug magapasamot sa atong pagtagamtam sa tanang panalangin ug nagaabli kini sa kalag ug walay kapakyasan nga tinubdan sa kalipay. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmao namo nga man sa langit. Tagi kami Ginoo og kaalam aron among masabtan ang mga butang may tungod sa imong mga pulong. Kaampo usab kami sa among mga kabatan-unan nga unta ilang ihalad ang ilang kusog ug kaalam alang sa imong gingharian. Kaya ang pag-alagad kanimo may tinubdan sa kalipay sa ngalan ni Jesus. Amen.